Yeah. Bible Commentary, usa ka tulumanon nga maghatod kaninyo sa hanayog tinaw nga impormasyon ay tungod sa manakasulat sa Biblia. Bible Commentary, programang maghatag komentaryo sa positibong pamaagi sumala sa manakasulat sa balang kasulatan. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Atong mabati ang dayag og mga tinagong kahibalo gikan sa Dios nga atong masayran dinhis sa tulumanon. Bible Commentary, Bible Commentary. Human races have troubled in mind, nothing else but shameful things. But God have seen what is happening. There's a mountain of freedom cast in the center of promised land. Heaven and earth be as in the mountain of freedom. There's a mountain of freedom where small flags grow sown, and only one waits for you in the mountain of freedom. Life's pure sweetness when freedom comes. No place for sadness. Oh,
and a mountain of freedom. Life is sweetness when freedom comes. No place for sadness or tears no more. It's time for gladness and happiness. It's the place for freedom. It's here for you. There's a mountain of freedom cast in the center of promised land. Heaven and earth be as in the mountain of freedom. Tears were gone. All troubles no more. Death is no more. Heaven and earth as one. Wait for you. Okay, daghang kay salamat ug mayong adlaw sa tanan natong makaigsoonang tigpaminaw. Anian usab kita nining mataknaa makaigsoonang tigpaminaw sa paghatod sa mga positibo nga sugilanon ug komentaryo dinhi sa atong naanda na kayo nga programa sa kahanginan sa kataknang tulumanon. Ngadto sa atong makaigsoonang tigpaminaw sa atong programa, ato usab nga gitimbaya silang tanan sa pag-ingon nga maayo nga pagpaminaw ug maayong adlaw diha kaninyong tanan nga nagsubaybay sa tuong programa diin man sa mga lugar kamo karon nahimutangan kutob sa maabot sa tingog sa ato ang paghatod sa mga kamatuoran, maayong pagpaminaw ug maayong pagsubaybay. Sa gihapon kining inyong igsong Judjak di AJ, mahatod kaninyo sa mga tin-aw ug mga sugilanong komentaryo dinhi sa kasulatan. Nining matakna atong ihatod ang usa ka buo og kamatuoran sa sugilanon may tungod sa bukid sa Sion. Ang atong tapiko nga atong i-drive dinhi sa atong programa sa kahanginan dinhi sa atong naanda na kayong idol nga tulumanon ang Bible commentary. Kay sumala sa ato ang mga texter o caller o tigpaminawan, tagsubaybay sa ato ang usa ka oras, usa ka taknang tulumanon.
daghan kaayo ang ato ang mga texter o mga caller nga nagpaabot sa ilahang mga tingog nga matud pa nila nga kung mahimo ibalik ang ato ang programa din sa Kahanginan sa pamagat o uluhan sa bukid sa Sion. Kaya matud pa nila nga na kuan sila na alarma matud pa sa uban atong mga texter o caller nga aduna di ay kamatuoran nga mahitungod sa kaluwasan, aduna di ay lugar matud pa nila nga giandam ang Dios nga gihinganlan og bukid sa Sion. Apan nga naman kuno matud pa nila nga wala man kuno kini isulti sa ilang mga leaders, sa ilang mga denominasyon, hutong sa pagtuo, diha sa ilaha usab nga gisundan nga pagtulunan. Ug nga naman kuno matud pa nila nga dinhi man lang nadunggan sa tingog sa Bible commentary nga nagloud-loud sa kahanginan nga ilang nasubaybayan, mao nga matud pa nila wala nila giusab gibalhin sa pag-tune in ang tingog sa maong istasyonan nga gisumikaran sa atoang tingog sa Bible commentary nga naghatod sa mga hayag lamdag ug tin-aw kaayong kamatuoran sa positibong hinungdan nga ang kaluwasan nga gisgutan ana di ay usa ka lugar nga gihinganlan og bukid sa Sion ug dinhi pa lang kuno nila na matikdan ang pagtudlo sa hayag nga kamatuoran sa tingog sa Bible commentary nga matud pa sa uban mga texter o caller nga gihatod sa ilahang idol kaayong komentarista matud pa nila sa Kahanginan nga mao si Jujak Diayeji. So nining mga taknaa at usab nga may paabot ang pagtimbaya diha kaninyong tanan nga nagtuo ang Bible commentary nga pipila lang di ay ang nagsubaybay pero perti di ang daghana ang naminaw sa matag karon ug unya sa atong programa sa Kahanginan. Mga dili nato ingon nga dili nato ihatod sa pagbalik ang maong gihangyo sa atong mga listener o caller nga may tungod sa bukid sa Sion. Matud pa nila nga anaa man di ay pastor imong gisgutan ang kamatuoran nga may lugar sa kaluwasan. Ngano man sa amoa wala mahisguti sa among leaders o sa tagdumala sa among simbahan. Ay ang akong gitubag kiniini nila nga siguro wala sila mahibalo labi na gyud kun wala sila gisugo sa Dios. Usara may konklusyon ini mga kaigsoonang tigpaminaw kun wala ka gisugo sa Dios ang mga buhat nga mao'y ipabuhat sa Dios. Nianang mga adlaw dili ka mahibalo ug dili ka masayod kay wala ka man gisugo sa Dios. Apan ining mataknaa ang atong programa bukas sa inyong pagsubaybay sa tapikong bukid sa Sion nga may lugar ang Dios nga giandam para sa kaluwasan. Nga dili gayud matarog ug dili maunsa bisan pa sa mga katalagman nga diin gisulti sa Dios nga ang kalibutan iyang gubaon sa 7 ka mga katalagman. Mga nining mataknaa ato gayud ipabati nga dili ang tanan mamatay niining hukom sa Dios. Mao man gyud ni ang plano sa Dios. Adunay tawo nga dili mamatay. Adunay tawo nga ibilin sa Dios nga buhi. Ug adunay luwason sa Dios niining kalibutan nga buhi dili lang siya muanhi sa kalibutan. Mubalik aron sa paghukom sa buhi ug sa mga patay nga ang tanan patyon. Mao man gani nga nag-ingon siya nga mubalik siya ning kalibutan sa paghukom sa buhi ug sa mga patay. Kini ang paghukom sa buhi ug sa mga patay makaigsuonan tigpaminaw. Ang tanan di ay mamatay. Matud ba din sa Biblia ang mga patay nga mahukman nga mga matarong. Pagabanhaon o pagabuhion pag-usab sa Dios. Unya ang mga matarong nga buhi, ang mga buhi di ay nga mga matarong mahukman nga matarong. Patyon di ay. So napakaklaro makaigsunan tigpaminaw nga aduna gyoy dili mamatay sa adlaw sa paghukom kay ang iyang pagbalik dinhi sa atong kalibutan. Mauman ang paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ang mga patay nga mahukman nga matarong buhion sila sa Dios pag-usab.
Unya ang mga mataro nga mahukman nga buhi. Patyon di ay. Mao kini ang pangutana mga kaigsunan tigpaminaw nga dili natinag sa atong mga magtutudlo diha sa nagkalain-lain nga mga denominasyon. Klaro kaayo. Matud man gud sa uban natong mga caller nga pastor nag-ingon man gud ang among pastor o ang among pari sa simbahan nga ang tanan kuno labay lang sa kalibutan ug kining tanan nga mga buhi pulos gayud mga matay. Nya ato man ni silang gireplyan nga unsa man di sila nagagamit sila og Biblia o wala. Matud pa nila nga sa ilang pagsimba biblical gyud ang ilang pinag-usapan sa ilang pagsimba hantod sa ilang mga pag-aral Biblia gyud ang gibasihan. Unya ngano man nga wala man masabti o wala man mabasahi sa kasulatan nga adunay tawo nga dili mamatay. Siguro wala sila tagay niini sa Dios sa katungod labi na gyud nga wala sila gisugo. Ang kamatuoran manggod mga kaigsunan tigpaminaw, masakit sundan paminawon ug pamatud-an. Masakit halungkaton ang kamatuoran. Mo nga tungod diining mga panahon na. Ang Dios nagpadala og usa katao sa kalibutan para maoy motudlo, maoy mo hatag sa tibuok nga kamatuoran. Maoy mo halungkat ug mopatin-aw sa tinuod nga kamatuoran. Inig katapos na sa panahon sa kalibutan. Samtang dili na madugay tukbilon ang pangkatapusang pangpito. Kakatalagman, magpadala ang Dios og usa ka tingog sa trumpita nga gikan sa usa ka tawong gisugo para moay mubungkag, muhalungkat ug muguba sa tanan mga mali nga pagtudlo para kaplagan sa katawhan ang tin-aw ug tim-os ug hayag nga kamatuoran dinhi sa atong kalibutan para may taong mangita sa kaluwasan nga buhi nga dili moagi og kamatayon niining nag-aligiting nga pang ikapito kakatalagman nga ipinas sa Dios aning kalibutana. Ang pangutana sa uban, asa man dapita pastor ang lugar ug sumala niadtong nang labay sa atong programa. Gisguta nato nga adunay usa ka lugar nga gihinganlan og bukid nga balaan nga mao ang bukid sa Sion nga didto dalhon sa Dios ni anang dapita ang iyang katawhan nga mahukman nga buhi sa pito ka katalagman para luwason nga dili iapil sa pagpatay sa tanang patyunon nga tawo sa kasuko sa Dios niining kalibutana. Mao nga tungod nini nalipay ang katawhan nga nagsubaybay sa atong programa. Mao nga atong gihatagag pagtagad ang ilang mga text o ilang mga pagtawag sa ato nga ibalik ang ato ang usa ka taknang tulumanon partikularmente sa topic sa bukid sa Sion. Kay kun atong hisgutan dinhi sa Biblia, si Kristo naghisgot nga siya mobalik maghukom sa buhi ug sa mga patay. Nagpasabot lamang nga dili tanan tawo mamatay inigabot sa iyang katapusang hukom niining kalibutana adunay mahabilin nga buhi. Sumala dinhi sa Biblia. Nga kun atong pamatud-an sa Biblia, atong makita ug mabasa nga di ay adunay mga nakasulat nga dili natagag pagtagad sa nahaunang mga nagtudlo nga dili insakto ang pagtudlo. Nga matud pa din sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Nag-ingon si Kristo sa pagsulti, nga matud pa niya, Pedro, sultihan ko ikaw nga ikaw si Pedro. Sa ibabaw ni ining bato, Pedro, akong pagatukoron ang akong iglesia. Nga ang buhot ipasabot sa iglesia katawhan, dili ng iglesia ni Kristo. Kay title raman na. Ang katawhan ni Kristo mo yung iglesia. Nagka-iglesia ni Kristo, di man si Kristo nagtukod ana. Klaro man kayo makaigsunan tigpaminaw kung dili ang ministro nga si Felix Manalo. Dili si Kristo. Kaya kung ato magong pangutanaw na ana ba si Kristo, wala pa man kuno na si Kristo man ang mutukod. Nagpasabot nga dili sila mao ang gisgutan. Labi na gyud nga namatay na ang ilang leader. Klaro kay ato ni klarohon kay kuan man ni kaning nagtudlo mata sa hayag og tim-os og tibuok nga kamatuoran. Kay unsa may tibuok nga kamatuoran kung dili nato kini hisgutan. So yun ini kay kun mangutana tag naana ba si Kristo wala pa nan nganong natukod man sila. So dili sila mao ang gisgutan. So mo nga dinhi sa Biblia
Nag-ingon si Kristo nga siya'y mutukod sa iyang katawhan sa ibabaw sa bato, gipasaksi lang si Pedro nga bisan pa ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kanila. Nanunsa bang pagkaunsaa nga dili mabuntog nga ang tanang leaders nga nagmugna nagpundar sa mga denominasyon o asosasyon puros naman nangamatay. Namatay manggani ang leader ang katawhan pay dili. So klaro kay ni siya. Once mamatay ang punuan, ang mga sanga dili na gyud mabuhi, mga igsuong tigpaminaw. Once mamatay ang imong organizer, founder, unsa pa may kaluwasan sa sumusunod nga tumutuo nga ang inyo ganing gilauman nga maoy muluwas o mangluluwas diha kaninyo namatay naman gani. Isipon daw nato makaigsunan tigpaminaw kung insakto ba o dili. Correct me if I'm wrong. That text nga itong gigamit. So, ingon ini. Mo manggani nga si Kristo nag-ingon nga sa iyang sa dili na siya madugay mo balik, daghan kaayo ang mahiuna. Maggadala sa iyang pangalan. Pero dili din na tinuod. Ang dili tinuod, pick. Ang dili tinuod, butbut. Ang mga daghang nag-unang dili tinuod, mga butbuton. So, klaro kaayo nga. Moingon ang uban, grabe katindi pastor ang imong programa og nasiyahan gyud mi pag-ayo mao nga among gipabalik kanimo ang katarungan sa tapikong nagpamagat og bukid sa Sion ang kaluwasan nga maoy bungtod nga balaan sa Dios nga puloy-anan. Kay wala kami nakadungog niini pastor sa among mga leaders. Ingon ani ilang matiks. So ato kining gipaluapan. Kay ngano man nga nagsulti man si Kristo nga bisan pa ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kanila ngano man nga nagsulti man niana. Tungod kay nagsulti ang Dios nga ang iyang katawhan sa katapusang mga adlaw sa dili na madugay tukbilon ang ikapito kakatalagman nga itapos aning kalibutana matud pa sa Dios. Ang iyang katawhan iyang ibutang og ihiklin didto sa lugar sa kaluwasan sa bukid sa Sion. Lugar sa kaluwasan sa bukid sa Sion. Nga ang muang lugar matud pa linhi. Matud pa niya. Og ang akong mga katawhan magapuyo sa lugar nga gawas sa katalagman. Sa mga puloy-anan nga anaa dapit sa kinatumyang dapit sa amihanan. So dito magpuyo dalhon sa Dios. So ang maong lugar nga gisgutan dapit sa amihanan. Ug atong susihod ang dapit sa amihanan. Bisag asa ta sa tibok nga kalibutan daghan kaayong amihanan. Bisag asa kamo adto may amihanan, may habagatan, may silangan, may kasadpan nga mga dapit sa lugar nga imong mahiadtuhan. Matud pa dinhi sa Isaias kapitulo 32 bersikulo 18 nag-ingon ang Dios, ug ang akong katawhan magapuyo sa lugar nga gawas sa katalagman, sa mga puloy-anan nga atua dapit sa amihanan. Sa malinawon nga Pinoyanan. Malinawon wala gyud siya katalagman. So mao di ay nga giingon ni Kristo sa iyang panahon nga iyang tukuron ang iyang katawhan, iyang iglesia sa ibabaw sa bato. So kung ato usab tan-aw dinhi sa Biblia, dinhi sa Salmo kapitulo 125 bersikulo 1. Nag-ingon dinhi nga bisan musalig lang sa nihiuba nga Dios, mahisama siya sa bukid sa Sion nga dili gayud matarog. So lig-on gid ang bukid sa Sion. Mao nga kun atong susihon makaigsunan tigpaminaw. Ang pag-ingon sa Dios nga mukayab siya sa langit, dili di ay sa langit sa kawanangan. Dili sa langit sa kawanangan. Kundili didto lang di ay siya sa bukid sa Sion, sa kinatumyang dapit sa amihanan, sa yuta dapit sa silangan. Mga kun atong tan-awon din sa Biblia, sa gisulti ni Ginoong Hiyuba didto sa Israel, sa didto pa siya nagpaila sa iyang katawhan. Matod pa niya, nag-ingon siya, nga mukayab ako, matod pa niya, muadto ako sa yuta sa silangan. Bisan pa, kiningalan nga Hiyuba dinhi sa Israel, muadto sa layong silangan sa kapulo-puluan sa dagat. Matud pa niya, kung gusto kamong makita og malipayon nga inyong ikahibalag kining Dios nga nagdalas ngalan nga Hiyuba, dili na dinhi sa Israel, kung dili adto na sa silangan sa kapulo-puluan sa dagat. Matud pa niya.
So ang bukid sa Sion kung atong hinumduman, kay si Hiuba man nga Dios ang nagpuyo nining bukira, matud pa niya. Wala di ay na dito sa kasadpan, kung dili, niining mga taknaa makaigsunan tigpaminaw, niya na di ay dapit sa silangan sa kapulo-puloan sa dagat. Sumala sa mga sorbe, sa mga nagpakabana, nga ang yuta sa Pilipinas, usas sa tilimadon o nailhan, nga kapulo-puloan sa dagat, nga niya usab dapit sa kinatumiyang yuta sa silangan. Nga dili nato pwedeng balibaran nga daghan kayo ang mga nabantog gamahanan nga aduna kunoy nagsugo nila sa ilang mga buhat sa misyon sa pagpaila sa espirituhanong pamaagi may tungod sa kaluwasan. So kung atong tan-awon din sa Biblia, dili layo ang kamatuoran nga gisaysay sa Dios pinaagi kang propeta Isayas. Nga matud pa ni propeta Isayas din sa Isayas kapitulo 14 versikulo 13 hangtod sa 14. Matud pa sa Dios, mukayab ako sa langit. Sa langit gid siya mukayab. Ibabaw sa mga kahitasan, sa mga panganod. Og ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyang dapit sa amihanan. Sa bukid sa Sion. Unya kay si Hiuba man ang nagpuyo nining bukid sa Sion. Nagpasabot nga muadto man siya sa layong silangan. Dinhi di ay sa Pilipinas mahitabo ang kapulo-puloan sa dagat nga diin gisgutan sa Dios. Sa unang mga adlaw nga muadto siya sa yuta sa silangan sa kapulo-puloan sa dagat. So dili ikalalis nga dinhi sa yuta sa Pilipinas. Perting daghanang mga gidungog na bantog ug nasayran nga mga tawo nga mga gamhanan og maabilidad nga matud pa nila aduna kunoy tigulang nga nagsugo kanila sa ilang mga gipangbuhat. Ug atong kapamatud-an kun atong susihon nga tinuod usab nga may kinaiyahan nga kapangyarihan ug katingad-an nga mga pagtudlo ug kaalaman nga dili mabuhat sa ubang tao nga naa sa tao ni anang mga panahona nga aduna kunoy nagsugo nila. Sama ni Dr. Jose Rizal, sama ni adto ni Milencio Sabino, sama ni adtong Andres Bonifacio, Hilario Camino Mungkado, mga dagkong naila, sama ni Ruben Ecleo. So kung ato kini subaybayan makaigsunan tigpaminaw, dili kini layo sa historya sa Dios nga iyang pagataguan ang iyang pangalan kay siya nagatago man sa walay pagtago diha lang mailhan sa tawo nga gisugo nga nakasaksi ang mga tawo niya nang iyang gipadala nga tawo. Mga sumala din sa Biblia nag-ingon ang Dios nga bulahan kadtong mga nakasaksi. Dili kanang saksi ni Hiuba kay wala man nakakita ni Hiuba. Kung dili katong nakasaksi nga nakakita sa gibuhat sa Dios niining mga taknaa pinaagi ni anang usa ka tawo nga maoy gisugo sa Dios sa mga buhat para sa kaluwasan niining mga taknaa. So kung atong subaybayan, tuad ay siya sa kinatumyang dapit sa amihanan, sa yuta sa silangan sa kapulo-puloan sa dagat. So kung ato kini hinumduman makaigsunan tigpaminaw, dili gayud sayop ang gisulti sa Santo Papa sa Roma ni adtong 1986. Inyo ra kining mahinumduman makaigsunan tigpaminaw. Nga matud pa sa Santo Papa sa Roma nga nibisita sa Manila ang iyahang sugilanon nag-ingon. Matud pa niya, "You Filipino people, you are very lucky people throughout the world because you belong the blessed country." So ato gyud maaninaw nga nasayod sila nga taga-kasadpan nga ang Dios niining mga taknaa niya sa Pilipinas nagkatawan tao, nasayod sila niini. Lisod lang nilang ipahayag kay basin mabungkag ang ilang mga pagtulunan nga diha na nabugkot na sa maong denominasyon. Sa Christian nga relihiyon nga di na mangitaglain bisan ang Dios nag-ingon nga magpadala pa og lain human mahanaw ang unang gisugo. Nining mga taknaa atong papamatud-an nga kini mauna ang katapusan ug ang bukid sa Sion makaigsuonan tigpaminaw atong makongklud nga niya di ay sa Pilipinas. Dili lang nato makit-an sa Luzon ug Visayas tungod kay ang Pilipinas nabuo kini sa 3 big islands ug ang Mindanao maoy gibansagan nga yuta sa saad sumala sa sinugo sa Dios nga ilang gituohan nga mao
gideclare ni Dr. si Rizal nga ang yuta sa Mindanao mao yuta sa saad, ug walay nasayod niini kung kinsay nagsaad ug unsay gisaad ug nganong nahimo ni siyang saad. Niining mga panahonan nasayran sa usa ka tawo nga gipadala sa Dios nga pangkadapusan nga maoy mo pasabot sa tanang butang tinago nga gipasumbingay sa Dios sa tao sa unang mga sinugo. Nga ang yuta sa Mindanao mao yuta sa saad, nga ang saad sa Dios inig katapusang sugo ug maghukom na siya ni anang panahona. Anhin niya ibutang dapit sa Mindanao sa kinatumyang amihanang dapit sa Mindanao. Ang bukid sa Sion didto dalhon ang iyang katawhan nga malikay sa mga parusa, kastigo nga mga dilubyo sa Dios o katalagman. Kay ang maong lugar gawas man sa katalagman, sumala sa detalye dinhi sa Biblia. Sumatod pa sa uban natong mga tekster, Biblia lambagayod kuno ang atong gibasihan nga natumbok ang bukid sa Sion. Dili lang kay Biblia ang gibasihan, adunay usak ka buhi nga ebidensya nga atong nakitaan, nasumpungan og nasaksihan. Mo'y hinungdan nga atong gipalaganap sa kahanginan ang atong programa para daghan ang masayod. Nga ni adi ay mo manggani nga matud pa sa taga Roma, maswerte ang Pilipino kay niya nagapuyo sa nasod nga pinakamahal sa Dios. Ni adi hidapita. So kung atong tan-awon dinhi sa atong mga natad sa mga lain-laing denominasyon, wala daw sila nagtudlo ni ini sumala sa atong mga tekster. Pero kung atong susihon sa Biblia, napakaklaro kaayo makaigsunan tigpaminaw nga ang pagkayab sa Dios paingon sa kaytasan, dili man di ay muadto sa langit sa kawanangan. Nagpasabot di ay nga ang langit wala diha sa kapanganuran kawanangan, ni ara di ay sa atong kalibutan. Kay matud pa dinhi sa Isaias kapitulo 40 bersikulo 21 hangtod sa 22. Matud pa sa Dios, wala ba kamo masultihi niini sukad sa pagbuhat sa kalibutan, nga ako man ang nagapuyo og nagalingkod ibabaw sa kalingin sa kalibutan. So ni aragyod sa kalibutan naglingkod, tuwa lang sa kinatumyang dapit sa amihanan sa yuta sa silangan sa bukid sa Sion. Napakaklaro makaigsuunan tigpaminaw, wa man maglingkod dito sa panganod. Mao nga ang atong makaigsuunan naghulat nga mobalik ang Dios maglingkod og sapnayon sa panganod, wala man day maglingkod sa panganod kay iya pagkayab tuwa man day sa layong silangan sa kapulo-puloan sa dagat sa yuta sa amihanang dapit. Kay siya man di ay nag-ingon, wala pa ba kamo nasultihan niini sukad sa pagbuhat sa kalibutan, nga ako man ang nagalingkod ibabaw sa kalingin sa kalibutan, wa man maglingkod sa panganod makaigsunan tigpaminaw. So ato na lang di ay tugutan ang atong kaugalingon nga may salaag niya ng mga tigpaysalaag. Ato di ay basahon kini nakasulat og pangitaon ang usa ka tawo nga gidiligahan sa Dios niining mga taknaa sa iyang programa nga may buhing ibilin, pero dili dalhon bisan asa kung dili dalhon sa bukid sa Sion. Mabanggani nga din sa Biblia sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 32, nag-ingon ang Dios nga bulahan ang gamay nga panon. Gamay lang yun nga panon. Usara ka grupo o gamay ra sila. Kay ang gingharian sa Dios ihatag diha kaninyo. Nganong diha man ihatag sa gamay nga panon? Tungod kay ang Dios amahan sa langit nahimuot kanila. Nahimuot. Tungod kay kahimutan ang gamay nga panon, mao ang gingharian sa Dios ihatag diha kanila. Ang gingharian sa Dios nga ihatag mao kanang usa ka tawo nga ipadala nga suguon nga diha gisalig sa Dios ang tanan mga butang tinago para sa kaluwasan niining katapusang mga adlaw nga nag-aligiting na sa pagtapos. Tungod kay usa na lang kakatalagman ang tukbilonon matapos na ang kalibutan. Ngano man nga nakasulti man ang tingog sa Bible commentary niini makaigsuonan. Tungod kay dinhi sa Biblia gaingon man sa Dios, kung mahubsa na og tubig ang suba sa Euphrates, ilhanan nga ikaunom ka kastigo o ikaunom nga panaksan nga gigunitan sa ikaunom nga anghel.
pagkakaron makaigsunan tigpaminaw, napakaklaro ug hayag ug tin-aw nga ang suba sa Euphrates, one of the biggest river throughout the world, wala na tubig makaigsunan tigpaminaw. Nga kung pinaagi min sa mga history ug basihanan dinhi sa Biblia, atong mabasa sa Biblia sa Pinadayag 16 bersikulo 12 nga nag-ingon dinhi nga ang suba sa Euphrates kung ihubsa na og tubig, mao kini ang ilhanan nga nahitabo na ang ika-unom ka katalagman. So tungod kay nahubsa naman kini og tubig, ang ikapito na lang ang wala. Kung atong i-click usab ang maong website nga makita nato sa mga internet, www.euphrates.com, makita nga ang suba sa Euphrates wala nagayoy tubig ni ining mga taknaa. Maoy hinungdan nga nag-evaporate ang tubig sa taas, nahimo karong dakong ice sa North ug South Pole nga gibalita sa tibuok kalibutan nga maoy pagkuyanap ug pagkaylap sa ginatawag og sobrang kainit or global warming. Niining mga takna hapit na mahitabo makaigsuonan ang pag-ulan og ice nga pangpito. Mao nga atong gitug-an ug gitudlo niini kay matud pa dinhi sa Biblia. Ang sugoon sa Dios, dili lang siya nagasulti sa tanang nakasulat, kundili nagsulti siya sa iyang nadungog ug siya usab ang mopasabot sa butang umaabot ug sa mga butang ikakaluwas. Ug mamasa na to sa Pinadayag Kapitulo 10 bersikulo 7 nga kun patingugo na sa Dios ang katapusang trumpita sa kalibutan may tungod sa kaluwasan, ang tanan mga butang nga tinago igatug-an makaigsuonan tigpaminaw. Mao nga ang atong makaigsuonan tigpaminawan, matud pa nila, nanibago sila sa atong programa. Nabaghuan sila sa atong programa, matud pa nila. Kaysa ilagong naandan nga mga parisiyo o mga pastores nga nagdumala nila, wala man nagtudlo og ingon ini. Kung unsaon pag-iskapo nato niining nag-aligiting nga hukom sa Dios, asa tabudagan nga bukid. Kay matud pagod nila, amanagan na lang bisag asa nga bukid. Nanasa makamuadto nga bukid nga sumala sa sulti sa Dios, aduna may gidesignate nga bukid nga didto kamudagan kanang pag-ingon sa Dios, nga kun ang signal sa hukom moabot na, ikaw naa sa imong atop, ambak ayaw nagsulod sa imong balay aron aduna kapay kuhaon, daga na ngadto sa lugar sa kaluwasan. Nan asa makamudagan kung wala ka mahibalo kung asa dapit ang lugar nga adtuhan aron ka maluwas. Kung anaa ka sa imong uma, ayaw nag-uli sa imong balay, diretso na dagan paingon sa lugar sa kaluwasan. Nan matud pa sa uban, ang lugar kuno sa kaluwasan nga gihisgutan nga bukid sa Sion, tual lang kuno sa yuta sa Israel. Nan kun ingon man niini ang pagsabot sa katawhan, unsaon man nimo sa pagdagan paingon didto kung naakas imong atop sa imong balay o sa imong uma. Moingon dayon ang uban nga wala kuno'y imposible. Ang tao ang nag-close sa iyang hunahuna, pero ang Dios nag-ingon, aron dili kamo mahukman sa kamatayon sa lisod kaayong mga sakuna o katalagman. Samtang dili pa moabot kana, pangitaan ninyo ang Dios samtang madungog pa ug makita pa, basin pa man kamo ug maluwas. Pangitaon, wala man sila nangita, kay mao kuno ilang nabasahan, mo ilang gimatan, mausab kuno ilang pakamatyan, nan mga matay gyud sila ini. Mo nga ang usa ka sugo sa Dios, samtang naa siya sa bukid sa Sion, magagikan ang order sa bukid sa Sion, ang order sa pagsinggit, sa pagtugan sa kamatuoran, nga ang kaluwasan ug ang gingharian ni ana sa kalibutan kinahanglan kinig iwagayway og ipalaganap ug isinggit aron masayod ang tanan katawhan, ang luwasonon ug ang patyonon sa katalagman sa Dios, tungod kay para nga dili sila magmahay pag-abot dian ang katapusang sipong sa Dios sa iyang mga adlaw. Kay kangit-ngit man ug hukom kamatayon man, mao magani dinhi sa Amos Kapitulo 5 bersikulo 18, nag-ingon ang Dios, nganong magpaabot man gayud kamo sa adlaw ni Hioba, nga ang adlaw ni Hioba kangit-ngitan man ug dili kahayag. O unsa may buti pasabot ani kangit-ngitan, kamatayon hukom sa ikapitong katalagman, nga perting kusugang linog ug magulan og ayis, walay gilit-an dinhi sa kalibutan.
Mga mangutanang uban, nga naman pastor nga, ang imo laging wali o ang imuhang komentaryo sa Biblia, sa among nadungog sa imong programa sa radyo sa Kahanginan, lahi man lagi kaayo kay sa among pastor o sa among simbahan. Lahi kining anuman, usara na, kasayon ang tubag. Kung ang tinuod nga imong nadungog o imong ikumpara sa dili tinuod, maparihas din eh. Dili gini siya parihas ang tinuod o ang dili tinuod. Mamagani nga ang order ni ini nagagikan sa bukid sa Sion, kay ang Dios tuwa man nagapuyo sa bukid sa Sion. Mga kung atong basahon din sa Biblia, sa Isaias Kapitulo 2, versikulo 3, tag-ingo din kay gikan sa bukid sa Sion, mugula ang kasuguan. Unsa man ning mugula? Dito magsumikad, dito magagikan. Unsa man ning kasuguan? Order ni siya. Order sa Dios may tungod sa kaluwasan. Nga ang makadungog may tungod sa kaluwasan, nga aduna di ay tao nga buhi nga luwason ang Dios. Kining sugua o order o kasuguan nagagikan sa bukid sa Sion. Kay ang Dios nga nag-order niini, tuwa man nagpuyo sa bukid sa Sion. Nan karon kun ang pag-asa natong mga Pilipino nga ang Sion tuwa sa Israel, kay kinsabay nakaadtog Israel niining mga takna gawas sa nakaadto og tuwa na didto. Dili gyud ka makadagan makaigsunan tigpaminaw sa pag-adto sa bukid sa Sion nga mao ang kaluwasan kung kini tuwa sa Israel. Ato kuno kining aninawon makaigsunan tigpaminaw kung nasayop ba mo o nagkamali gyud. Ato kining klarohon. Dini sa Isaias Kapitulo 18, versikulo 19 hangtod sa 20, no? Ato kining maninaw. Kakun atong susiyon dinhi. Klaro kaayo nga inig-abot di ay sa paghukom sa Dios. Mga taranta ang mga tao. Mga taranta. Nganong mataranta sila? Tungod sa kakuyaw sa maong mga katalagman. O ang ilang mga giipang idolize nga mga butang sa buhi pa ang panahon, tinaw pa ang paglagalag sa katauhan, wala pa'y katalagman. Ni anang taknaa sa kalisdanan, ilang ipanglabay. Matud pa din sa maong teksto. Og ang mga larawan, matud pa din ang mga larawan, mga wagtang gayod sa hingpit. Og manulod na lang sila sa langob. Matud pa din sa Biblia. Sa mga bato, manulod na lang sila sa mga langob sa mga bato o sa lungib sa yuta. O ni anang mga adlawa, igasalikway na lang nila ang ilang mga larawan nga salapi o mga bulawan. Aron unta nga ilang pagasimbahon, igasalikway na lang nila ang ilang mga larawan. Kanang magipang idolize ba nga, matud pa sa uban, walay Dios, kay tungod kwarta na lang ang Dios. Wala na lang sila magpakabana kung unsay importante sa kinabuhi nga mabiling buhi, kay ang tanan kuno puros mamatay. Nalimot na lang sila sa sulti sa Dios nga aduna gibuhi nga ibilin. So ila man ang konklusyon. Inig-abot anang panahon na, ang daghan og kwarta og may mga bulawan og unsay mga larawan, unsa pa diha nga gi-idolize nila. Usam gyapon na ka-idolatry. Ila na lang kanang ipanglabay, kay wala man di ay kapuslanan. Asa man sila moadto? Matuman ang sulti sa uban nato makaigsuonan nga inig-abot sa adlaw sa paghukom, managan na lang sila sa kabukiran. Kung atong tan-awon din sa Biblia, managan gyud di ay nga walay direksyon. Nga naman, matud pa din og manulod na lang sila sa mga langob sa mga bato og sa mga lungib sa yuta para sila maluwas sa ilang pagtuo. Pero din sa Biblia, sayop ang huna-huna sa tao, dili parehas sa huna-huna sa Dios. Kaya ang huna-huna sa tao, nag-ingon nga walay imposible sa Dios. Pero ang huna-huna sa Dios, nag-ingon nga ang inyong huna-huna nga tao, dili parehas sa akong huna-huna. Kaya ang huna-huna sa Dios, maugayod kini. Nag-andam siya og bukid sa Sion. Nga tuwa dito ang kaluwasan, kay diha siya nagpuyo. Apan wala sila nagpatalinghog. Nag-ingon ang Dios, nagtawag ako kaninyo, apan wala kamo maminaw. Nanunsaon manini makaigsunan tigpaminaw. Unya rata maminaw, mangita, magsusi-susi kung moabot na na. Wala na choice, wala na tayo mahimo niya na. Matod ba din Og ni anang mga adlawa,
igas sa libay na lang nila ang ilang mga larawan. Kanang gipang idolize, kwarta sa lapi, balay, yuta, bahandi, mga unsa pa diya, pagsimba, pagtuo nga dili na mao. Ilang isalibay. Unsa may ibasabot aning isalibay? Dili na nila tagaag pagtaga, di nila pansinon, kay dili man di ay kana mao ang makaluwas kanila. Pero, ulahin na ang tanan. Ila na lang igasalibay ang ilang mga larawan, nga mga salapi ug mga bulawan. Aron, unta nga ilang pagasimbahon kana. Apan sayop man di ay, mong ila na lang ilabay, ug isalibay ni anang pag-uyog sa Dios sa kalibutan. Ila na lang kanang ilabay nga mga butang, di napansinon. Pero unsaon pa naman, tapos naman ang desisyon, di gihapon sila maluwas. Mo nga, samtang wala pa moabot ang puntos sa panahon, pangkatapusan, kining tingog sa Bible commentary, kanunay gyud na mayagpag nga adunay lugar sa kaluwasan mga kaigsunan tigpaminaw, nga ang ngalan ni ini bukid sa Sion. Aduna may nangutana nato, Pastor, ngano ang bukid sa Sion naa magyud sa Mindanao ug ngano ni magyud sa Pilipinas? Nga tuwa ra man na sa Israel. Matod pa sa uban, tuwa sa kasadpan. Ang uban nag-text nato. Dili manilisod mga kaigsunan tigpaminaw. Si Kristo sa iyang panahon nga nagpakatao sa lawas ni Hesus. Nagsulti si Kristo ang Dios nga Espiritu sa kamatuoran diha sa lawas ni Hesus. Sa si Hesus pa ang buhi nga naglakaw sa kalibutan nga gisugo sa Dios. Nag-ingon siya, kung asa gani ang Dios magpakatao, kana magkatawan tao mo gamit og lawas sa tao kay ang Dios Espiritu man. At tuwa usab didto ang tao nga luwason. At tuwa usab dito ang taong luwason. Nan kay si Hiuba nga Dios muadto man sa layong silangan sa kapulo-puluan sa dagat. Nga atong mabasa sa Biblia sa Isaias kapitulo 24 versikulo 15. Kung gusto kamong makahibalag ni Hiuba, himayaan ninyo dito sa layong silangan sa kapulo-puluan sa dagat. Dili na Hiuba ang pangalan. Unya si Kristo usab nag-ingon man siya nga kining gingharian nga pagakuhaon mao ang kamatayon. Dili na ninyo ikahibalag dinhi, kundili adto na sa layong silangan sa kapulo-puluan sa dagat, sa nasud nga nagapamunga sa mga bunga niini, kanang makadawat sa iyang mga pagtudlo. Madto siya, si Kristo, ug ang Dios nga gituuhan nga amahan nga mo si Hiuba, nga pangalan nga gigamit sa unang mga adlaw, moadto usab sa silangan, silang duha. Napakaklaro makaigsoon tigpaminaw. So, kung asa magpakatao ang Dios nga mangluluwas, tuwa ang taong luwasono nan kun niya sa Pilipinas niining mga taknaa nagkatawan tao, Pilipino ang luwason og dili Amerikano og dili Australiano o ubang tribo nga tuwa sa layong kasagpan. Napakaklaro makaigsoon tigpaminaw. Mo nga dili nato hatagan og luna sa kalibog, kangit-ngit ang atong kaugalingon. Nga aduna di ay mga puntos ug butang nga gipasabot ang Dios og gisgutan nga wala na masabti sa uban nga magbabasa kay wala siya tagai sa pagsabot ini. Mo nga giingon sa Dios, ang salabutan gibahin, kaninyo gihatag apan kanila wala. Kay ang kasulatang Biblia dili kayang hubaron og sabton sa taong wala gisugo sa Dios. Kay ang pinulungan kasagaran sa Biblia 35% sinultihan sa Dios og 65% sinultihan sa demonyo, yawa, dragon ug halimaw og sinultihan sa tao. So kung ang tanan nga bisan sinultihan sa demonyo himuog iya sa Dios, wala na tay mahimuan na kay siya may nagbasa. Basta kay ang mga punto sa Dios sa Biblia 35% sinultihan sa Dios, pinaagi sa taong iyang gisugo. 65% sinultihan sa tao ug sa demonyo. Moingon ang uban nga balaan ang Biblia, dili balaan ang Biblia kay ang Biblia dili binuhat sa Dios, binuhat sa tao nga gidiktahan sa Dios, pero dili tanan sinultihan sa Dios ang napaloob sa Biblia. Napakaklaro makigsunan tigpaminaw. Kana diyan pag-ingon sa yawa nga kung ikaw man Hesus, anak sa Dios, ambak ni ining lawom nga bungaw, sinultihan din na sa Dios. Og daghan pa kay diha. Kana diyang si Job nga gitintal sa yawa, nga giingnan niya ang Dios, nga akong tintalon ang imong tao, malimot ra na siya nimo. Kung siya magkasakit na, sinultihan niya na. So daghan pa kaayo ang puntos sa sinultihan sa tao ug sa demonyo nga dili angkop sa sinultihan sa Dios nga nakapaloob sa librong Biblia.
Mga kinahanglan gyud kaplaga nato ang tawo nga gisugo kay siya man ang muhalungkat ug mo interpret ug mo explain sa insaktong tinuod nga katarungan sa Biblia para dili ta mahiadtos kangit-ngit nga kinabuhi inig abot sa paghukom sa Dios nga hapit na niining matak na. So kung ato kining tan-awon makaigsunan tigpaminaw atong susihon nga di ay ang kalibutan gipuno sa misteryo nga gitago sa Dios apan matud pa din sa Biblia kung magsugo na ang Dios og usa ka tawo nga maoy mopalanog sa katapusang trompeta ang tanan tinaguan sa Dios itug-an na ato maning mabasa din sa Biblia sa Pinadayag kapitulo 10 bersikulo 7 napakaklaro nga matud sa Dios ang tanan nga mga katawhan sa Dios kinahanglan makadungog para mangita sila og magsubay-subay ni ining tingog para mahipo sila inig abot na sa adlaw sa paghukom nga ang kalibutan linugon og perting kusuga. Sayo na ka dinhi sa Biblia sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 20 nga ang kalibutan maglabyog sama sa duyan ngadto nga kusog kaayo. Sama sa taong hubog nga magsamparay na lang tungod sa kahubog. Kung imong tan-awon, wala na'y pag-asa. Maingon usab ni ana ang kakusog sa linog. Nga dinhi sa Isaias 24 bersikulo 3 hantod sa 6, adunay gamay na lang nga mahibilin. So dili gyud tanan mamatay, na gyud tanan ibilin, naay gamay nga ibilin ang Dios. Pero dili bisan asa ra kang lugara kay hipuson man ka sa Dios dalhon didto sa bukid sa Sion. Bisan gani dinhi sa Biblia, dinhi sa Isaias kapitulo 6 bersikulo 13. Nag-ingon ang Dios nga magbilin siya gamay nga binhi nga balaan para himuong similihon sa sunod henerasyon. So sa paghukom sa Dios aduna gyud gamay nga bibilin. Mao nga giingon dinhi sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 32 nga bulahan ang gamay nga panon. Ug ang gamay nga panon kung atong tan-awon sa libro sa Biblia sa Pinadayag or Revelation sa kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 3. 144,000 ka mga tao nga may mga tatak ang ilang agtang sa ngalan sa Amahan ug ngalan sa Kordero apan atua sila didto sa bukid sa Sion kauban ang Kordero sa Dios na nag-awit sila og bag-ong awit og nagsultig bag-ong sinultihan walay nakasabot kanila lamang sila lamang ang nakasabot walay lain ang dili na apil sa gamay nga panon dili gyud nakasabot sa bag-ong sinultihan kay mao man kana ang sinultihan nga gitudlo sa Dios sa gamay nga panon didto sa bukid sa Sion. Inig abot unya sa linog nini nga perting kusuga. Mao kini ang mahitabo nga ang bukid sa Sion mao'y dili mauga. Napakaklaro makaigsunan tigpaminaw nganong dili man mauga, dili matandog ug di maguba sa linog. Kay kun atong tan-awon dinhi sa Biblia sa Salmo kapitulo 132 bersikulo 13 hangtod sa 14. Matud pa sa Dios, ako si Hiyuba nga Dios. Matud pa niya, ang nagapuyo sa bukid sa Sion, dinhi ako magapuyo kay gipili ko kini hangtod sa walay kahangturan. Bukid gayud sa Sion. Nan kun sa unang mga adlaw, didto dapit sa silangan. Kun aduna may bukid sa Sion nga gisgutan tungod kay ang sinugo sa Dios nga tao ni adtong mga adlaw, tua pa man ditong dapita. Niining mga taknaa, niining mga panahona, ang bukid sa Sion wala na usab didto. Nia na usab dapit sa silangan, partikularmente sa ato ang kapanahonan sa atong kapulo-puluan, sa nasod nga atong nahimutangan. Kay nag-ingon man ang Dios, nga kung asa gani siya dapit mo balik, tua didto pud ang kaluwasan, tua sa didtong ang katawhan nga iyang luwason. Mga dinhi sa Biblia atong mabasa, ang yuta usab nahugawan. Nganong silutan man ni sa Dios makaigsunan tigpaminaw. Nganong gubaon man niya sa pito ka katalagman. Tungod kay ang yuta nga iyang gibuhat, balaan unta para kaniya. Apan nahugawan tungod sa lumulupyo niini nga dili na magpakontrol og dili na usab magpabuot sa gusto sa Dios. Nahitipas sila sa ilang mga guide o lagda nga gipasunod sa Dios. Tungod kay nagsalig og nagkumpiyansa
kay mga maalamon naman sila sa kalibutanong kaalam. Mga dili na sila magpapitol, magpapanton sa Dios. Mga ang balaod o kasuguan sa Dios niining kalibutana nahugawan gikan sa tao. Mao nga nasuko ang Dios ug iya kining hukman ang kalibutan ug uyugon sa makusog nga linog. Mga kung atong basahon dinhi sa Biblia, sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 5, ang Dios nag-ingon, ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumuluyo niini. Kinsa may pumuluyo sa yuta, di ba, ang mga tao? Matod pa niya, ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumuluyo niini. Tungod kay ilang gilapas ang mga balaod. Gipasipalahan nila ang mga kabalauran. Matod pa niya. So, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Ang tugon sa Dios nga, kung mamatay na gani ang taong gisugo, mangita na usab ka ni ana kay ang Dios dili mamatay, mobalhin lang sa lain nga lawas aron mapadayon ang misyon sa Dios aning kalibutana nga nag-ingon si Kristo nga kung asa gani ako atua usab kamo. Pero ila ka nang giguba og ilang gibungkag kay wala na kunoy lain, diha sila natipas. Nag-ingon ang Dios nga inig kamatay sa taong gisugo, ang Amahan sa langit magapadala og lain nga manlalaban. Ila kining giguba, ilang gihusgahan nga wala nay lain. Mao kini ang pagguba, nahugawan ang yuta, kaya ang Dios ni sangko sa katapusang kapungot ug kasuko. Mao nga ang kalibutan, ang yuta iyang uyugon sa kusog kaayong linog nga 22 intensity. 22 intensity sa iyang kasuko. So tapuson giniya ang iyang nag-aligiti nga kasuko para wala nay masubra niini. Tungod sa kasuko kay nahugawan ang yuta. Nag-ingon ang Dios nga pangitaan ninyo ang gingharian ug ang pagkamatarong, dili ang pagkadautan. Saon wala man sila mangita. Nag-ingon ang Dios nga tilawi ang daghang nadungog ug nagpatuo may tungod sa espirituhanong pamaaging kaluwasan. Kay kun asa gani ako atua usab kamo, wala sa sila nangita niini tungod kay sa ilang pagtuo, wala na kunoy lain. Giguba nila ang kasuguan sa Dios. Ang yuta usab na nahugawan ubos sa mga pumuluyo niini tungod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan nila ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan, nga ang Dios kung asa magpakatao tua usab didto ang taong luwasonon. So ingon ini, mga din sa Malakias kapitulo 3 bersikulo 7, nag-ingon ang Dios nga nangatipas kamo, wala kamo makasunod sa akong mga tulumanon gikan sa inyong mga amahan. Natipas na. Nga naman, giguba man silang amahan. Nasunod sa ilang mga anak, mga apo, dili na mao nga mga pagtudlo. Iyon ini. Mga din sa Mateo kapitulo 22, versikulo 29, nagsulti si Kristo sa iyang panahon, nga nangasayop kamo, wala kamo nakasabot sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Diin man idapitan na sayop, gituis man ang tinuod. Magpadala og lain, wala naman kunoy lain. Klaro kayo. Ang kaluwasan tua sa bukid sa Sion, asa ang Dios magpakatao, tua ang lugar sa kaluwasan, ug tua didto ang taong luwasonon. Inikabot sa katalagman. Na ilang mang gituis tua lang kuno gyapon sa Israel. Nang saon magud ani pagdagan sa tao, moadto sa Israel nga padaganon man sa Dios, wa man moingon nga pasakyon og eroplano. Padaganon man sa lugar sa kaluwasan. Unsaon pagdagan kung tua sa Israel ang kaluwasan? Naklaro man kaayo ang sulti ni Kristo kung asa dapit magpakatao ang Dios, tua dito ang luwasonon. Nan kung tua dito ang luwasonon, tua dito ang lugar sa kaluwasan. Napakaliwanag ayo makaigsunan tigpaminaw. Mga matud pa sa uban natong mga texter, naguba kuno ang kamada sa doktrinas gitudlo sa ilang mga simbahan o sa ilang mga pastor o mga pare. Tungod kuno sa tingog sa Bible commentary. Ato kining ipaabot no ang ilang mga comment sa ato. Kay ang ato kunong pagtudlo din sa loud nga katawhan pinaagis kahanginan, nabungkag kuno ang kamada sa ilang doktrina denominasyon nga pagtuo. Tungod kuno sa mga komentaryo din sa atong programa nga gidumala sa inyong igsuong Judjak Diaeze.
Ang kining programa sa Bible Commentary, mga kaigsunan tigpaminaw, wala kini magtudlo og bakak, wala kini magtug-an og dili tinuod. Kay kining atong gibasihan, biblical man mga kaigsunan tigpaminaw. Mao magani nga daghan kay teksto dinhi sa Biblia. Dili lang kay 300 ka teksto gikan sa mga kapitulo nga naghisgot ang Dios nga ang kaluwasan tuag yun sa bukid sa Sion. Verbal din ang Dios niya sa Biblia, may sinultihan ang Dios nga nakasulat sa Biblia. Nga kun ang bukid sa Sion, og dili maabot og tao, walay usa nga maluwas. Nagpasabot nga ang bukid sa Sion, ni aragyod sa atong kalibutan, wala sa kawanangan. Kay unsaon man sa pagpangita sa katawhan sa yuta, sa bukid sa Sion, kung ang bukid sa Sion tuwa sa langit, di ginikaplagan. Mao mangani ni ingon si Kristo sa dihang nabanhaw na siya. Niingon siya si mga apostoles, dili itugot kaninyo sa akong amahan ang pagkasayod sa kapanahonan ug sa mga kahigayunan kung asa ibutang ibalik ang gingharian. Pero mahimo hinuon kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria, hangtod sa kinatumian sa yuta. Tanawa. Hangtod sa kinatumian sa yuta. Kung kamo kakunsaran sa Espiritu sa kamatuoran. Nan inigabot sa Espiritu Santo sa kamatuoran, kay siya man ang magatugan sa tibuok nga kamatuoran. Mao nga ang programa sa Bible Commentary. Lahi kyud kay sa uban kung inyong itandi ang tinuod ug sa dili tinuod, mga kaigsunang tigpaminaw dili kyud kini mohaom. Ingon ani ang sistema. So kung atong aninaw din sa Biblia, matud pa ni Kristo, ayaw kamo pagdahom, ayaw kamo paghuna-huna, nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuman niini. Oh, yan siya. Mao nga gibansagan sa uban si Kristo o gihukman sa mga parisiyo o sa mga sundalo nga ipapatay kay nagapahisalaag kunos katawhan kay ngilngig kaayog mga sinultihan. Bagtik kaayog mga kamatuoran. Bisan si Gobernador Poncio Pilato nakapangutana ni Kristo nga matod pa ni Kristo, ning anhi ako sa kalibutan, nagpakatao ako aron sa pagsugilon o pagtudlo sa tibuok nga kamatuoran. Ug matod pa ni Poncio Pilato, kay unsa man di ay kamatuoran. Tanawa, gobernador wa kay balog kamatuoran. Niadtong mga adlaw. Nagpakatao si Kristo para isugilon ang tibuok kamatuoran. Para malukat sila sa ilang mga pagpakasala. Mga niining panahon na mayagpag-usab ang tingog sa Bible Commentary. Dili sa pagbungkag sa mga doktrina diha sa nagkalain-laing denominasyon nga sa ilang prinsipyo wala nagyud kunoy lain si Kristo Jesus lamang. Napakaklaro naman ang sulti ni Kristo Jesus. Juan Kapitulo 14, versikulo 16 hangtod sa 17. Nga siya mangaliya og mangayo sa iyang amahan og kamo padalhan niya sa amahan og lain nga manlalaban. Pero dili tao, kung dili espiritu sa kamatuoran. Inig abot sa espiritu sa kamatuoran nga ipadala sa amahan pinaagi sa iyang ngalan. Maoy magatudlo kaninyo sa tibuok kamatuoran. Ato kining gibalik-balik sa daghan kay natong mga programa. Nga ang espiritu dili makatudlo sa tao kun walay lawas nga gamiton, kailangan siya magpakatao o magkatawan tao para makaatubang siya sa tao pagtudlo sa tibuok kamatuoran. Mga ingon ani usab ang comment sa ato makaigsunan nga perti kuno kanindot ang tingog sa Bible Commentary. Matud pagani sa ilahang reaksyon sa uban texter nga wala pa kunoy tawo nga nakasulti niini. Ako lang advice sa atong mga tigpaminaw nga medyo nagkamali gamay ang inyong comments nga wala pa tawo nagsulti. Kini di inyong nadungog unsa man tawo ni dili. Kaya wala pa may taong nagsulti. Ang kurit ni ini nga istorya, ingno na lang nga ang tingog sa Bible Commentary, mao pa ng tawhana ang nagsulti ni ana. Dili kay wala pa'y tao. Kaya kini inyong nadungog makaigsunan tigpaminaw, dili man ni kanding tao man ni. Oh, nya wala pa di tao nagsulti. Nga karon inyong nadungog man gyud ninyo, dili man ni kanding tao man ni. So sayop ka nang wala pa'y tao nga nakasulti. Kundi kini pang tawhana ang nakasulti. Matud pa ni Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuman niini. Buti pasabot nga, ang nahiuna di ni Kristo wala nakatuman. Sige lang sunod sa napulo kasugo pero wala nakatuman. Og niining mga taknaa, ang mga nahiuna sad ni Kristo sa pag-anhi, wala sad gyapon magtuman.
Kaya ang tingog sa Bible commentary maoy naghatag og husay tin-aw og tiwasay sa pag-explain sa kamatuoran. Dili gihapon sa pagbungkag sa mga doktrina prinsipyo diya sa nagkalain-laing denominasyon. Makaigsunan tigpaminaw. Kung dili sa pagtudlo sa tinuod nga maog gyud kanay tinuod, aduna gyud tawo nga dili patyon sa Dios. Inig-abot sa katapusang hukom. Aduna po'y lugar nga dili matarog mao ang bukid sa Sion. Tua sa kinatumyang amihanang dapit sa yuta sa silangan sa kapulupuluan sa dagat. Tuas kinatumyan. Kay tua man siya mukayab dito sa tigumanan sa bukid sa Sion. Kinatumyan sa amihanang dapit. Dito siya mukayab. So napakaklaro. Mukayab ako sa langit. Ibabaw sa mga kahitasan. Sa mga panganod. Kay kanagong bukid gud kung pusto na nasa gabon, panganod di na makakakitag bukid ana. Unya ang gabon ni abagyud sa ubos, unya sa ibabaw to apog bukid. Ang explanation gud din mukayab ako sa langit ibabaw sa mga kahitasan sa mga panganod. Og ako matud pa ni magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyang dapit sa amihanan. Naagi sa bukid naglingkod. So, buot gipasabot nga naa siya sa bukid sa Sion. Kini magong atuang programa. Dili kini buot-buot lamang nga gibase sa Biblia. Adunay nagdirect niini nga sama gyapon sa unang mga sinugo. Lamang ang diferensya pangkatapusang trompeta lang mga kaigsuunan kini ni ang tinguga pagkakaron. Tungod kay ang ice sa North ug South Pole sa kawanangan, dako na kayong giandam para gayud sa katawhan. Mabasa na to na sa Pinadayag Kapitulo 16, versikulo 21, 22. Nga nagaingon, nga magaulan og ice nga tag 50 ka kilos, nga diha gayud sa mga tawo, mga tagak. Tao gyud ang tuyo sa Dios ani nga pamatyon. Kaya ang nakasulat sa Jeremias Kapitulo 25, versikulo 34-35. 32, 33, 34, 35. Ang kalibutan mapuno sa patay inigabot niya ng mga adlaw nga giandam sa Dios. Wala na'y muhilak, wala na'y muhipos, wala na'y magminatay, wala na'y magbangutan, kay nangamatay naman sila tanan. Linog nga perting kusuga. Ang Antarctic Ocean, Pacific Ocean, uban pang mga ocean, magbayli sa kakusog, musangko sa panganod 22 intensity. Hapit na ni mahitabo. Dili niya ato panghadlok, nagtudlo, tas tinuod sa pagsaysay sa kamatuuran, kay usa raman ang magsaysay, dili mandaghan. Tungod sa kasuko sa Dios, kay ang yuta na hugawan sa mga pumuluyo niini, kay giguba ang kasabutan, gipasipalahan ang kasuguan. Giguba ang tugon, nga maoy kapital sa kamatuuran. Mga magpadala ang Dios og lain nga manlalaban, nga maoy musaysay og budiskas sa tingog sa tiwasay ug sa tibuok nga kamatuoran. So lahi gyud ni kung ikumpara sa dili tinuod. Na dili man pagbungkag kun dili pagtuman. Kay matud pa din sa Dios, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan sa mga propeta. Kun dili mianhi ako. Dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman niini. Buot gipasabot ang nahiunawa din ni katuman. Kay magpadala magpangkatapusan para matuban. Kay sa matud pa niya, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo. Matud pa niya. Samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta. Kanang dili patapuson ba? Napagalungtad pa. Walay pagasayluan sa kasulatan ug sa kasuguan. Bisan usa lang kakudlit o usa katulpok niini, hangtod ang tanan matuman. Na ato man gipasabot mao manggani nga atong programa, dili sangyaw, dili wali nga ordinaryo sama sa uban, kundi komentaryo. Kay undili nato ni komentaryo, nasayop gihapon kita nga human makigsunan tigpaminaw. Kay unsaon man nimo pag-explain sa tulpok nga dili man pwedeng sayluan, unsaon man nimo pag-explain sa kudlit nga dili man pwedeng sayluan. So naagi taong suguon ang Dios ani nga mo explain, pantod ang tanan matuman. Pagkatuman na sa tanan, musugo na din ang Dios sa iyahang gihatagag katungod sa pagbungkag anang ayes, kay naa na may 300 karon kapin ka missile, itawag XL Pegasus missile bomb na sa kawanangan nga nagation ng computerized sa atong ayes nga dako kayo para inikabot sa adlaw nga mag-order na ang Dios sa ikapitong manulunda nga nagagunit sa order sa panaksan sa kapungot sa Dios nga iabuna sa kahanginan
buhian na dayon nila ang bomba para matupok ang ice ug siya'y hinungdan sa pag-ulan ug ice. Kay kung walay ice sa taas unsa man pag-ulan nga ang ulan gikan man sa taas. Mao kini ang programa nga walay si kinsang maka-explain mga kaigsunan tigpaminaw. Kay kanus ba kining atong mga texter nga nagloud-loud sa kahanginan nga nagpaabot og calling nila sa ato sa pagpangayog katarungan insakto og mga text messages nila nga lahi ang atong programa. Lahi gyud ang tinuod ikumpara sa dili tinuod. So ingon ini, sayunan ka ang tulpok i-explain walay sayluan, ang kudlit i-explain wala po'y sayluan. Sumo kini nga ang bukid sa Sion di ay atuan nagpuyo ang Dios. Bukid sa Sion ang iyang pinuyanan. Napakaklaro makaigsunan tigpaminaw. Nga kung ato kining masubaybayan din hilang sa Bible Commentary Program sa kahanginan nga atong masundan sa matag karon ug unya. Mga kung atong subaybayan ang mga tingog, nga atong ikumpara ang tinuod ug dili tinuod, lahi gyud mga kaigsunan tigpaminaw. Kay kining ato ang mission dinis kahanginan, kining programa nato naghatod man sa mission sa kinabuhing dayon. Mga tungod niini nataw ang programang Bible Commentary. Gihawas ang tinuod nga saktong katarungan para masubaybayan sa uban natong makaigsuonan nga tinuod di ay nga adunay tao nga ibilin ang Dios para himuong similihon sa sunod henerasyon. Pero didto ibutang sa balaang bungtod sa bukid sa Sion. So, daghang kay salamat makaigsunan tigpaminaw kay wala naman kitay igong oras nga magpadayon pa sa unahan. At ang ilang kanunay ang atong programa sa matag karon ug unya hangtod sa sunod higayon sa samang oras ug samang istasyon. Judyak DAG, mayong adlaw. bansang Pinas. Mga matang Pinoy, di pa sinarabihan lang sa pinlulusi silang pag-asa ng bayan. Batang Pinoy, mapalad ka. Batang Pinoy, sa'yo ang pag-asa. Whoa, ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy. Sa tagal ng panahon na sinabing lulusin, mga Batang Pinoy, pagsisawang mundo, sikat kang talaga, Batang Pinoy. Maasan ka, Batang Pinoy? Saan man sa mundo may Batang Pinoy? Whoa, ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy. Saan ka, Batang Pinoy? Saan man sa mundo may
batang Pinoy. Wow, ang galing mo, batang Pinoy. Saludo kami sa batang Pinoy. Ang galing mo, batang Pinoy. Saludo kami sa batang Pinoy. Listen to the words from an angels. Hear it through the whispering wind. Listen to the words from an angels. Hear it through the whispering wind. Listen to the words from an angels. Hear it through the whispering wind. Nadungog ninyo ang atong programang Bible Commentary. Programang gituyog pagbugna aron mabati ug masayran ang mayong balita sa Dios mahitungod sa mga langit nun ug yutan-ong pagdumala. Kung gusto ka mong mangutana bahin nining atong gikomentaryohan karong adlaw, tawag lang mo mag-text sa cell number 0927-3397-512, cell number 092087-11132, ug cell number 0919-2167-965. Inyo masulat ipadala sa Bible Commentary Program ug dili ka ha sa Apocalypse International Ministry, Missionary Information Center, Purok 5, Barangay Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Bible Commentary Program, giatod ka ninyo sa Apocalypse International Ministry. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Hangtod sa sunod, at ang ikanunay ang atong tulumanon, Bible Commentary. Bible Commentary! When an angels come across the world.